sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Pasiunang pag-ampo. Mahal nga Santo Padre Pio, sulod sa 50 ka mga katuigan, imong gidala sa imong lawas ang samad ni Kristo, o ikaw masinugtanong nag-antos nga biktima alang sa uban. Wala nimo tangtanga bisan na lang kausa ang korona sa mga tunok, bisan paman doon naghihapon kay kanunayng panahon sa pakigsulti, pagpaminaw o pag-ampo. Ipangalyo po ako, karon tungod kay makausa kami ingon, sama nga ang mga perlas madugtong pinaagi sa tanod, sama usab nga ang mga bertudis madugtong pinaagi sa kaluoy, sama nga ang mga perlas mabungkad kung ang tanod maputod, ug sama nga ang pagkaagi ang mga bertudis mahanaw kung ang kaluoy mawala. Amen. Nobina sa ikaduhang adlaw, Santo Pio sa Pietrelcina, uban sa atong Ginoong Jesucristo, ikaw misukol sa mga pagsulay sa mga yawa, imong giantos ang mga latos ug ang mga pagdaog-daog sa mga panulay sa impyerno, nga nagtinguha nga imong biyaan ang imong panaw sa pagkabalaan. Nihangyo kami nga imo kaming iampo aron uban sa imong panabang o panabang sa tanang langit mong gingharian, among makaplagan ang kalig-on sa pagdaplin sa sala ug aron mulahutay kami diha sa among pagtuo hangtod sa among kamatayon. Amen. Panapos nga pag-ampo. O Dios, mihatag ka kang Santo Pio sa Pietrelcina sa kaparing Kapuchino ang dakong pribilehiyo sa pag-ambit sa talagsaong paagi sa kasakit sa imong anak. Pinaagi sa iyang pangama ang grasya, ihatag ka namo. O dinhi, pangamuyo kita sa atong personal nga intensyon. Nga akong gipangayo ug labaw sa tanan, hatagi ako sa grasya sa pagpuyo pinasubay sa kamatayon ni Jesus aron makadangat sa himaya sa pagkabanag. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Pena alang sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. O Jesus ko, mingon ka. Pangayo ug makadawat kamo. Pangita ug makakaplag kamo. Pagtuktok ug gablihan kamo. Ako karon nangayo, nanuktok ug nangita sa grasya sa paghunong sa pagkaylap sa COVID-19 dili lamang sa atong nasod, apil na usab ang tibuok kalibutan. Balaan nga kasing-kasing ni Jesus, isalig ko ang tanan nganha kanimo. O Jesus ko, mingon ka, kun mangayo kamo sa Amahan sa akong ngalan, siya magahatag gayud kaninyo. Pinaagi sa imong ngalan, mangayo ako sa Amahan sa grasya, sa kaayuhan sa tanang mga masakiton, ilabi na kadtong mga nataptan ni ining maong virus. Balaan nga kasing-kasing ni Jesus, isalig ko ang tanan nganha kanimo. O Jesus ko, mingon ka, ang langit ug yuta mahanaw, apan ang akong pulong dili gayud mapapas, pinaagi sa imong dili masayop nga mga pulong. Ako karon mangayo sa grasya, alang sa proteksyon sa tanang mga medical frontliners ug sa tanang mga nag-alagad sa atong mahal nga simbaha Katoliko. Balaan nga kasing-kasing ni Jesus, isalig ko ang tanan nganha kanimo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria,
puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ubulahan ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iyapo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O balaang kasing-kasing ni Jesus, nga dili gayud kawad-an ug kaluoy sa mga nag-antos, kaluoy kaming alaot nga mga makasasala, ug ihatag kanamo ang grasya nga among gipangayo pinaagi sa masulubon ug putli nga kasing-kasing ni Maria, ang malumo nga imo ug among inahan. Maghimaya kahara, inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis, ikaw ang ilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga giniinlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo, nagapanghilak, walog sa mga luha. Dan, among mag-alam po, ilingi mo ka namo, kanimong mga matang maluluyon. Punubos na kining panghingilin, ipakita mo ka namo ang imong anak na si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maagpok, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa mga saad ni Kristo. San Jose, amahan nga nag-amuma kang Isus, iampo mo kami. Pag-ampo ni Maria, among mahal nga patrona. O Maria, among mahal nga patrona, kamhanan nga Birhen, Rayna nga gipasaka sa langit. Ikaw ang makagagahom o mahimayaong tigpanalipod sa simbahan o patrona sa diocese sa Maasin. Ikaw ang ikatingalahang panabang sa mga Kristiyanos. Ikaw ang ikalisangan sama sa mga kasundaluhang nahanay sa panggumatan. Ikaw ang nagasumpo sa matag sayop mapagtulunan sa tibuok kalibutan. Kaliwala sa among pakigbisog, among mga kahingawa o kalisdanan. Panalipdi kami, batok sa mga kaaway, sa takna sa among kamatayon, duwata ang among mga kalag, nganhat sa paraiso. Amen. Pag-ampo kang Senyor San Miguel Arcangel, o Senyor San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami, batok sa kangil at sa yawa o sa iyang mga laang. Santaon, unta siya sa Ginoo, nangamuyo kami nga mapaubsanon, o ikaw o prinsipe sa kasundaluhan sa langit, pinagi sa Dios nung gahom, ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang mga daotang espiritu, na naglibot sa kalibutan, aron pagpukan sa mga kalag. Amen. Oratio Imperata, Dios among amahan, ania kami midangop kanimo sa among mga panginahanglan, nangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19, nga nakatugaw kanamo og naghikog mga kinabuhi. Nagampo kami nga imong gihan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangitag tambal sa sakit nga iyang gidulot ug sa pagpaggang sa iyang pagkaylap. Panalipdi ang mga eksperto sa medisina aron magpadayon sila sa pag-alagad sa mga masakiton nga may kahanas ug kaluoy. Nagampo kami alang sa mga nasakit aron mahibalik sa maayong panlawas. Panalipdi ang mga nagatiman kanila ug pahulay nga dayon ihatag ngadto sa mga may panaw na. Tagi kami sa grasyan ining panahon sa pagsulay, sa pagkugi alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Nangaliyo po kami kanimo, lumuhuno unta ang pagkahilap sa virus, ug luwasa kami sa among mga kahadlo. Kining tanan among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, pan kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santang inan sa Dios, nagadangop kami, ayaw tamaya ang among mga pangamuyo, dinhi sa among mga kinahanglan, hinunual wasa kami kinunay sa tanang mga katalagman, o mahimayaon o bulahang nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa mga masakiton, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.